sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Ang panahon karon hadon na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mahayong Domingo sa buntag kanatong tanan, mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Kamo karon nagapaminaw nining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya
aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa higala Brother Live Claves. Okay, atong gina-welcome ang tanan karon kutob sa naminaw o naglantaw sa atong FB. So ako kamong gina-welcome mga higala. Nagbinugtong pataron din hiwa pa makaabot ang atong kauban si Brother John Dihito. So nagsulo pataron sa atong programa. Maybe karon taod-taod siguro maabot ang atong partner. So pwede mo makasend mga higala og mensahe sa number cell number nato nga ato kanunay gipahibaw nga na ninyo, no, ang 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758, or pwede sa mong makasend og mensahe pinagi sa comment section nato sa Facebook. Okay, no, o alang ni atong wala pa makatan-aw og sulay o nya na namoy Facebook mga higala, i-search lang ninyo ang DYCM Bugo Adventist. Anya, i-click nyo na, makita rin ninyo ang ato nga programa. So, i-follow nyo kanunay, aron ma-updated mo sa ato nga programa. Anya, palihog lang po atong i-share nga to sa mga friend ang ato nga programa para nga daghan saan makabati sa mga pulong sa Ginoo nga atong tik-apon dinhi, mga pangutana nga atong tik-apon dinhi sa ato nga programa. So subliyon nako ang tanan ato nga gina-welcome nining sayo sa kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon sunahan, maminaw ta mga higala og mga awit, no, mga alawiton nga makapadasig kanato diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Okay, ato ning paminaw ning mga awit nga atong pilion niya atong i-play, no? Ato ning tanawon okay, ni atong idalit nga awit.
Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nanggaling, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit hindi mo ito alam. Ano kaya
nga atong matagamtam dito tanin yumat uban kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Ato ta sa langit nga nagtangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam dito tanin yumat uban kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Dito tanin yumat uban kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Okay, padayon tahigala sa paghatag na kanyo og mga pinasahi nga mga awit alang sa pagpamalandong niini nga sayos kabuntagon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O kung naamoy mga pangutana di higala mahimo nga mo padala na mo diri kay panahon sa ato nagtagaan og higayon unya sa pagtubag ang inyong mga pangutana. Naamoy mga messages, mga morning greetings ba, or mga birthday greetings, anniversaries, o kuban pang mga importanteng messages, nga buot ninyong ipadangat sa inyong mga friend o mga binahas kinabuhi, makahimo na mo sa pagpadala higala, no? Diri lang sa comment section na to sa Facebook, o sa number nga ako nga gipahibalo nga naa kaninyo. Okay, na say awit nga atong idalit, mag-andam ta kanunay. Sa atong kinabuhi, gabi
adlaw gabi aron kita sinapuan sa mga kanan masudong mo pa ba? Dili na bisan kelos pa. Ikaw amahanan ang kinahan, tagsa-tagsa kaluwasan. Sa magbago sa tanang panahon, sa angay nga matarong ka sa adlaw gabi aron kita aron kita aron kita Okay, padayon tahigala sa pagdalit nga na kaninyo og mga huni sa awit nga naghiskot bahin sa ato nga pag-alagad ngadto sa atong Ginoo. Okay, ato ning paminaw ning awit Takos Ka. Ginoong Diyos, ania ako magatuol diha kani
takos kang pasalamatan. Salamat o Diyos sa gugma mo way kinutupad. Ikaw lamang ang angayang pasalamatan. Sa gugma mo dako pa sa kalibutan. Ihalat ko ang akong kinabuhi, kanimo ako mag-aawit, magadayigo, magasimba, tungod kay takos ka, takos ka, takos kang pasalamatan. Okay, padayon tahigala sa ato nga tulumanon. So among itunol ang mga mainiton nga pagpangumusta sa atong tanan nga mga pinalangga nga tigpaminaw diha sa Negros Oriental ug sa Negros Occidental. Kamong tanan diha mga higala, welcome ini sayos kabuntagon sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Atong mga viewers diri sa Masbate, good morning sa tanang taga Masbate. Atong mga viewers o listeners diri sa Biliran Province, no, good morning sa tanang taga Biliran. Good morning sad sa mga Lagarisa family diha. O niya, salamat po sa inyong pag-participate, pinagis paggamit sa sound system o pinagis sa pag-share, no, sa ato nga tulumanon ngadto sa ato mga friends. So kaninong tanan gipasalamatan mo namo. Amo nga itunol sad ang mga mainitong pagpangumusta diha sa tanang makahigalaan sa probinsya sa Leyte, no. Good morning sa tanan nga taga Leyte nga naminaw karon og naglantaw sa atong Facebook, atong gina-welcome ang tanan. Aniya, pwede mo makapadangat diri higala og mga messages sa among mga number ni Brother John, kay duha na meron diri na si Brother John, or pwede sa atong comment section mga higala sa Facebook, atong gina-welcome, no, na amoy mga morning greetings or birthday greetings, mga anniversaries ba, o man pang importante nga mga mensahe inyong ipadangat sa inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong mga friend. So mahimo nga inyong isend na din higala aron ato nang mabasa o mapadangat nato na ngadto sa inyong mga kahigalaan. Atong gipasalamatan dahil sa Leyte, no, sila si Sister Nati Incenso, Lagpadusi sa ilang sound system. Tapos Ma'am Gretchen Nubilag, uban pa diha nga nagagamit o mga lanog ng mga sound. Ato nga gipasalamatan o gina-welcome diha ang tanan natong mga kaigsuonan. O ni atong mga kahigalaan o mga kaigsuonan sab diri sa isla sa Camotes, no, maayong buntag sa tanang taga Camotes Island. O ni atong gipasalamatan sad si Brother Tato Sotilo diha sa Lower Kagkagan sa iyang sound system. Tanan nga taga Camotes, welcome. O niya diri sa isla sa Bantayan Mahigala, naglangkob sa tulo ka mga lungsod, Madridejos, Bantayan ug Santa Fe. Kamuntanan diha kinasingkasing na sabnamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini
ang maayong balita. Dias madidihos, may buntag nos tanang mga taga madidihos. Tanan nga taga-bantayan, unya atong pasalamatan diya ang nagamit o mga sound system, sila si Brother William Tadlas, unya sila si Brother Cotejo, diya sa Tikad, sa Circulo, unya dito sa isla sa Lipayran, si Brother Lucernas, unya si Brother Jeremiah sa Humula, diya sa HNA. Good morning, Brother Jeremiah, og sa imong family, og sa mga silingan diha nga namati sa lanog sa imong sound. Tanan nga taga Santa Fe atong gina-welcome. Kaniya tanan nga taga isla sa Hilantagaan, Islas Kinatarkan, Islas Hibitngel, Malapas, Kualan ug Carnasa Island. Ug uban pang mga kaislahan diri sa Bantayan sama sa Silagon, sa Doong, ana sa Buteges, Hilutungan o uban pa dihang mga island, no? Kamong tanan diha nga naminaw karon kinasingkasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya padangat sa mahigalag mga messages aron ato nang mabasa dinhi o mapadangat pud nato ngadto sa inyong mga friend. Dinhi sa mainland Cebu ato sang gipangumusta ang tanan nga naminaw. Kutob sa naminaw labi na sa mga tag-as nga makabukiran. Nagapaminaw uban sa radio kay makuha man sa mga mga ibabaws kabukiran sama diya sa Tuburan, mga kabukiran diya sa Tabulan, atong gipangumusta diya ang tanan natong mga listener. Good morning diya sa Olibo, diya sa Barangay Dalid, sa Kalumbangan, o niya bisan pa man diri sa Gimpilakan, tanan natong mga brothers and sisters diya, mga friends, always nga nagsunod, welcome sa atong programa. Kumusta sad ni Brother Maning Masbang, bro, may buntag nimo uban si mong family. Anya ngadto ni Brother Pipi sad Orsabia, bro, may buntag nimo. Og sa atong mga listener dito sa Katmon, og diya sa mga kabukirang barangay sa Katmon, labi na sa mga komendador family, welcome. Anya mga tigpaminon to diya sa Sugod, og sa mga kabukirang barangay sa Sugod, atong gina-welcome ang tanan. Diri sa Bourbon mga higala, daghan sa ta mga sukin tigpaminaw, gani doon na mga daghang ebidensya nga nakapangalagan sa Ginoo, nagiyahan sila pinaagi sa atong tulumanon sa pagpangita sa insaktong dalan. Atong gipangumusta ang tanang taga Bourbon nga naminaw karon, aniya nagdumdum jud sa ato nga programa. Aniya tanan nga taga Bundo atong gina-welcome. Kanya tanan nga taga diha sa San Jose, Bourbon, atong gina-welcome diha ang tanan. Good morning lang Brother Amay, Pitugo uban siyang family, lang Brother Rodrigo Villamor. Ato sang pasalamatan sa iyang sound system yan trumpang naglanog-lanog diha sa Barangay San Jose. O niya atong mga listeners dito sa lungsod sa Tabugon, daghan tag matig paminaw diha. Unya good morning ni Brother John Lubitania uban siyang minahal ng Brother and Sister Remy Montiliano and family, Esther Dilma and family. Unya tanan diha atong mga brad ug mga sis, mga friends diha nga always nagsunod. Welcome sa ato nga tulumanon. Unya diritas Labangon, des Kanaw-Kanaw, bisan pa man diri sa Managasi, Tabugon, atong gina-welcome diha ang mga Ilarcusa family, mga Romagos family. Nya good morning sad ni asa mga Nano family, mga Saladaga di ang alus naminaw, og ngadto sad kang Sister Irenia Soliano. Good morning sister. Anya welcome sa atong programa. Atong mga higala sa diri Lamak at ngadtos mga Jordan family. Good morning. Kanya tanan nga taga Kandangas, Dias Ilihan, bisan pa man diri sa Kadawan, di naglanog-lanog na atong programa. Good morning sa tanang taga Mahayahay nga nagpaminawan karon. Og atong pasalamatan si Brother Bin Istor sa iyang trumpa og tanang taga Eden karon nga naminaw sa atong programa. Nya good morning ni Brother Jomel Rosasinia, bro. Mayong buntag nimo uban siyong family. O niya tanan nga taga Eden, o niya mga Alikos dia family, good morning. O niya tanan nga mga Arrogante family, mga
pamilya sa mga Risoor atong gina-welcome, mga Coralde family, o niya mga Agua family, welcome mga Fuentes Alconten family, mga Tirana, mga Beronas family atong gina-welcome. Tanan na lang natong mga brothers and sisters diha o mga friends des Kadwawan atong gina-welcome og pasalamatan nato sab sila Sister Marites Paraiso sa pag-operate sa sound system diha sa Seventh-day Adventist Church na say trumpa higala nga magtingog matag programa nato dinhi sa radio. O ni atong mga tigpaminaw sa Dres Barangay sa Libho. Lanog-lanog ni atong programa sa Libho kay naay sound system trumpa ni Sister Linda. O niya plus pagyod naa kang Brad Neljon perting kusuga ana kay tulog yun na ka trumpa ang iyang gitaod sinug-ang na o lanog kaayo mutabwag ang tibok Libho mutapon paglaing barangay nga Rismabuli. So Brother Neljon, salamat o niya atong gina-welcome ang atong mga silingan diya, mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa atong programa. Nagapanghinaot na higala nga ang pulong sa Ginoo nga atong pamatian ini mga alawiton bahin sa Ginoo makahatag kanatong kadasig diha sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Ani atong gipangumusta no atong mga kaigsunan sa diri sa Mabuli no mga silingan nato diha tanan taga Mabuli ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Welcome kamon tanan atong mga brad ug mga sis diha, mga friends atong gina-welcome. Ya kumusta diha mga klabis diha nga nangaminaw atos mga Pasyol family, mga pamilya diha no nga always yun na paminaw ato mga bag-ong makaigsunan diha atong gina-welcome mga Gutierrez family ngadtos mga pamilyas mga Sumalinog niya pamilyas mga Saga dihang alis na minaw mga Abayon family Espinosa ngadto sad sa mga Rivera niya mga pamilya sa mga Sinoy mga Maglasang family atong gina-welcome. Kumusta sad ang mga pamilya diha sa mga Nugas welcome na diha ang tanan sa ato nga programa. Ug uban pa diha kutob sa naminaw karon manghinaot na higala nga dunay mapupo nato nga mga kasayuran mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ani atong gi pangumusta atong mga kahigalaan sa diri sa Kanagahan. Tulo na ka sound system diha kang Brother Bernie Katakis, Brother Christian Bistar o kang Brother Ani Priscilias. So, salamat kayo sa inyong mga sound system nga gigamit alang sa buluhaton sa Ginoo. Okay, atong pangumusta sad ang tanang taga Kanagahan. Welcome ang tanang taga Kinawahan, tanang taga Kinawahan. Welcome sa atong programa. Tanan nga taga Takop, taga Lambusan, atong mga friend diha. Alam na diha sa mga Frasco family. Niya kumusta lang Brother Christian Lumihok diya no o ngadto sa mga Buyusi family, mga Hapitan family guban pa na diha nga mga suod nato nga mga kaigsuunan o niya pahasubo nga among itunol sa pamilya sa mga Nubal o mga Frasco sa kamatayon ni Ma'am Los Frasco. O niya atong gina-welcome ang talang taga-Tambungon nga always nagasunod. O ni atong pasalamatan di ay si Brother Remy Sigarino sa iyang maabtikon nga serbisyo di sa Tambungon. Naa siya'y naa diha higala ang Advent Motor Parts nga abtik ng muserbisyo mo-supply sa inyong panginahanglan sa mga motor. Kay motor parts na siya, abri na sila gikan sa adlawng Domingo, kutob sa adlawng Bernes, no? Aniya, di na mo kinahanglan mo adto paglayo nga lugar ang mamalit og pisos motor. Diha na lang sa Advent Motor Parts. Sa yun dumdumon, tungod kay kilid na sa highway at atbang sa public market diya sa Tambungon. Advent Motor Parts, gipanag-iya ka na ni Sister Florida Sigarino o Brother Remy Sigarino. O niya, tanan nga taga-Anapog, kumusta diha bro Norlano o bansi mong family, tanan nga taga-Anapog, tanan nga taga Bangkasan, kumusta ni Brother George Luna? May buntag nimo Brother George.
o niya tanan nga taga Kamansilis. Diha sad sa Manyo. Good morning ni Brother Elvis Peritos and family, mga Peritos di ang alus na minaw. O niya, kumusta sad sa mga Samson family, mga Pamilyas Vargas Ibanez, niya ngadtos mga Monteruyo family, tanan diha sa San Remigio. Bisan pa man sa mga Larga family, ngadtos mga Likigan, Layon o Cabatania family. Niya, good morning sa mga Ansyano family diha sa Patag San Remigio. Ngadtos mga Moraka family, guban pa din natong mga brothers and sisters, mga friends nga alus naminaw, bisan pa din Sagnaya, no? Welcome ang tanang taga San Rem. O niya, dito ta mahigala sa Daan Bantayan. Atong gina-welcome ang tanan taga Maya. Good morning sa mga dihito diya family. Welcome kamo sa atong programa. Good morning sa ni Brother Isaw, ang atong partner din karon nga wa makalugar og ani dinhi. Good morning bro. O sa mga Punay diya family, always naminaw. Kanya ngadtos mga Miralles family diya sa Lanao. Pasalamatan din natos Brother John Punay diya sa Talisay sa iyang trompa nga gigamit kanunay. Ngadto na ni Pads Duming Bunukan uban sa atong family. Tanan nato diyang mga brad o mga sis, mga friends, mga Pads diyang mga mads sa Daan Bantayan. Welcome kamuhigala sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya, tanan natong mga naminaw sa diri sa Midilin, labi sa dang lungsod, na Brother Edwin Gulyemas and family. Mayong buntag diha sa mga Tundag family. Atong gina-welcome sa mga De La Cruz family. O niya, ngadtos mga pamilya sa mga 5 diha sa Midilin, mga Langgido family. Nga, kumusta din nilang Brother Alex Cañada, Brother Felipe Solira, o ngadto ni Municipal Councilor Raymond Olivar o sa iyang pinalangga nga asawa. Good morning yung tanan. O atong pasalamatan sa biyay karumuntaga si Brother Terbo Pubadura sa iyang sound system with trumpa ginagigamit diya sa 108 Midilin o niya tanan dihang mga higala nato, mga silinganan nga naminaw. Welcome kamo sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. O niya atong mga listeners sa dinhi sa Bogo City. Good morning diha sa Binabag. Always naminaw diyang mga Gabiani family, mga Bersero, o niya ngadtos Maulingay family, mayong buntag no, ng Brother Lino. Almason diha sa San Antonio. Good morning, Brother Lino. Mr. Ami diha, mayong buntag. O niya, tanang naminaw di sa Nunang Sor, sa Norte, bisan pa man sa Lapas. Good morning sa Bias Kabangkalan, labi na diha ni sa mga pamilya sa mga Lipawpaw. Atong pangumusta diha ang tanan, no? O niya, ngadto sad ni Scout Ranger Isagani Aratia. Salamat kayo Sir Isagani sa imong kanunay paggamit sa imong sound system. Sa tuyo lang tumong makadungog ang imong mga silingan. So, welcome sa ato nga programa. Good morning ngadto sa mga Bisabilia family diha sa Baas. O niya, mga Derde family diha sa dinhi sa Dakit, Bogo City. O niya, ngadto ni Sister Andrino. Sister, may buntag nimo uban sa imong family, no? Salamat kayo sa pagkamadasigon sa pag-alagad sa Ginoo. O niya, mga tigpaminaw nato diri sa Guadalupe, atong gina-welcome ang tanan. Labi na ngadto sa pamilya nila ni Brother Edsel o ni Ma'am Ibing, uban siyang makabataan, Ma'am Joy, ni Brother Merjon Kabagi, o niya, tanan diha nga naminaw sa diha sa Guadalupe, ngadto ng Pastor Hill, Eboliboyo, o ngadto sa mga Pilayo diha family. Tanan nga naminaw diha, welcome sa ato nga tulumanon. Mga tigpaminaw to sa Libertad, o bisan pa man diha sa Udlot o dinis Marangog. Labi na sa mga bag-o na itong makaigsunan diha sa Tagasa. Good morning ninyong tanan, mga brother and sisters diha sa Tagasa. Welcome kamo sa ato nga programa. Niya mga suki na itong naminaw diha sa Sukon.
Good morning sa tanang taga Syukon. Onya tanan nga taga Nailon diha sa Simbuawan atong pangumustahon di ang mga pamilya sa mga Lipon, sa pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon, o sa pamilya ni Anhing Jerry Lipon. Mayong buntag yung tanan diha no sa Upper Nailon. Onya good morning sa mga Pioneers family. Ato sa pangumustahon ang mga pamilya sa mga Rituya. Ato po na mga suod kaayo. Mga pamilyas, mga Bulambaw, welcome sa atong programa. O ni atong i-congratulate, no? Si Sir Arthur Oban siyang pinalangga ang asawa. Nga gahapong adlaw, decide yun sila alang sa baptism. Thank you kayo, sir. Sa inyong bulawanon nga desisyon sa pag-alagad nga dos Ginoo. Ang tagiya na sa Buena Marga, mga higala des na ilon. So congrats. Onya, good morning sa mga Hilig family, ngadtos mga pamilya sa mga Mulihon, Canales family, mga Berdida family, atong gina-welcome na tanan. Tanan na lang nga taga na ilon, welcome sa atong programa. Onya, tanan nga taga Gairan, ato sang gina-welcome. Labi na nila ni Engineer Ernie Catayas. Good morning, Engineer. O nga ito kanti awing, maglanog-lanog na yung radio diya sa tindahan. Good morning. O nga atong gipahinumduman ang tanang taga Northern Cebu. Nga kung aduna tayo na matikdan nga problema sa atong mata, nga medyo mo aksyon nagkahanap-hanap ang atong pananaw. So, ayaw mo kalimot higala, hinumdumin ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic sa yun ng dumdumon. O niya na sila branch po sa San Remigio. Sa yun na po dumdumon kay Kilid Ginas Highway at bang sa Prince, samtang Birisbugo, at bang na sa karaan nga landbang, makita nimo ang Icons Optical Clinic diha. At the same time, siya po ang nagdumala sa Biraki Optical Clinic. Diha sa Bugo City. Muna karaan nga optical. Kanya computerized na ang ilang pag-check up sa atong mata parang matagaan yung nagakaigo nga panginahanglan. Kanya doon lang ninyo higala sa gikan sa adlong Domingo, kutob sa adlong Bernes. Sa oras nga alas 9 buntag o alas 5:30 hangtod sa alas 5:30 sa hapon. Gipanag-iya ka na nila ni Doktora o ni Dr. Konkon Alabitania. So doon niyo higala mindras dili pa ulahi ang tanan. Aniya atong welcome no ang mga Makipig family. Good morning mga pamilya sa mga Pamilara. Aniya tanan nga ato sang pangumusta diay si Brother Andy. Ano balbo, may buntag nimo. Oban siyang papa ug imo maigsuon. Aniya good morning la Brother Michael ulahi karon. Aniya tanan nga taga Don Pedro, tanan nga taga Pulambato. Atong gina-welcome sa atong programa. So mahigala, pwedeng makapadangat ang mensahe pinaagi sa pag-text o ginstong comment section sa Facebook. Okay, sa pagpadayon sa unahan, itunol ko kamo kang Brother John. Brother John, atong ihatag ang Brother John ang dugang pagpangumusta nga na kaninyo. Well, daga salamat Brother Levi. Mga higala, welcome din sa programa kini ang Maayong Balita. Sa gihapon kami magpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsulod. Ining ato nga programa. Kumusta din sa Linaw? Nila ni Tatay Justiniano Lumapak o nila Sir Kualing Kalusor o sa tanan Dani de la Piña, Brother Dani. O sa tanan mag-igsunan des Linaw. No? May buntag sa inyo ha. Unya din ha sa daha diot sa Isidro Leyte, no? Sa nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait, nya kumusta sad sa tanan diha len Provincial Romeo Itang. Gunya din sa Bilyaba, no? Kumusta sa mga Insinso family, mga Palin family. Mayong buntag sa inyong tanan din ha. Unya des Tabango ni Pare Rogelio Orbuda, no? Ang tanan makaigsuonan diha sa Tabango, labi na nila po diha ni Barry John Quezon, Star Jude. Onya mga kaigsunan sa tanan na lang ron dinha sa Anislagan, may buntag sa Anislagan o gunya may kumusta po sa atong mga kaigsunan dinhi sa Nazareth
no, maayong buntag sa tanan natong magigsunan dinhi sa Paypay, sa kuan sa Kumbado, no. Salamat sa mga taga Kumbado. Nya kumusta ni brother kanini ang Richard Alicerna. So brad, may buntag nimo. Lani tiyo seryo gya karing uban siya mga kabataan, no, maayong buntag sa inyong tanan dinha. Well, dinhi sa kuan, dinhi sa Nailon, kumusta ni Ma'am Rohama Plipo? Uban sa iyang mga butan nga mga bata niya, kumusta si kung igagaw niya sa Ambreng dito, Sir Jan akong pagumanggon, o si Ma'am Joy, maayong buntag sa inyo. Ni Brother Nelson Lipon, ni Pari ni Mihilig, o ni Pari Junel Hilig, maayong buntag sa inyo ang tanan dinha sa Nailon. Sana na lang ron nga naminaw dinha sa Nailon. Dinis Bugo, no, atong mga kaigsunas Bugo, may buntag nga kumusta sa mga Makipig family. Og dinhi sa kuan Argawano, no, mayong buntag sa mga kaigsunan ni Brother Bidal Likigan. Maayong buntag brad uban sa imong pamilya. Niya kumusta diha nila sa San Remio, nila ni Mr. and Mrs. Tony Monteroyo, no, niya ni Brother Samson, Mr. Baby, Mr. Dailin, o niya kumusta dinhi sa Tambungon, no, ni Pari Remy Sigarino uban siyang pamilya, ninong Dilio Lecciones, ninong mayong buntag uban ni sa imuhang pamilya dinha sa Anapog, no, mayong buntag sa atong mga kaigsunan dinha sa Anapog, sa Kinawahan, sa Lambusan Church, sila Mr. and Mrs. Matoy Prasco na Mamiloida. Ayong buntag sa inyo daw. Tanan na lang nga nagsunod ning atong programa, no, dili man namo maisa-isa pagbanggit ang inyong mga pangalan, pero kami nagpasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Brother Levy. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tagdon ang atong mga kahigalaan nga atong nakita sa screen. Naguna dinhi si Sister Chari de la Cruz Nugas di Sumabuli. Aniya, salamat Inday Chari sa imong pag-pray sa atong programa og paglab kanunay. Thank you kaayo. Unya niya pod si Dr. Konkon Lobitania. Good morning Kuya Live. Okay, good morning Doc. Oban sa imong family. Aniya, sa to Brother John sa ilang atong Advent drops. Yes, so sa kuan pasalamatan ang Advent Drops Water Refilling, no, na gipanag-iya nila ni sa mga Berdida family o Canales family, no. Salamat sa inyo ha. Welcome mo diha mga higala kung dunay mga okasyon, no. Ilado naman ninyo ang amo ang kuan, naana mo yung mga number na mo. Mas mayo siguro nga og dunay mga okasyon din na mga birthday o unsa din na kontak mo sa mua kay ang Advent Drops Water Refilling anda mga mo serbisyo og tilawi lang ninyo ang ilang tubig, di mo magmahay, no. Kanina ang sa diha sa Daan Bantayan, no, sa Daan Bantayan. Well, salamat, God bless. Okay, padayon tahigala nga to sunahan ni apod si Brother Jakes Sumalinog. Salamat po Brother Jakes sa imong paglab sa ato nga programa. Unya niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa iyong paglab o pag-pray sa ato nga program. Unya ato po nakita si Brother Domingo Bonucan. Mayong buntag Badlibi ninyo ni Brad John. Diha sa station ingon man sa tanang nagsunod dining programaha nga na ilhana pag-ayo sa kaanindot niini. God bless. Nag-praise siya o nag-heart siya sa atong program. Salamat kay Brother Doming. Niya po si Brother Carding Amuro. Kuanit Prince Little Hells, no, sa Libho. Aniya, iyang mensahe, good morning Brother Libby. Watching from Little Hells. Maing buntag dia Brother Carding, no? O ba ni Sister Lorena, o ba ni Eileen, sa tibok nimong family. Nila ni Sister Maritis po diya, good morning. Nila ni Brother Nelson Bersero,
Tanan nato dihang mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga silingan diha nga naminaw, kutob sa nabot sa lanog sa trumpa, ato nga gina-welcome sa atong programa. Niasad si Freddy Filicano, mayong buntag ninyo diha Badlibi, Brad John Watsing ko diri sa San Fernando. Okay, salamat kayo Brother Freddy Filicano diha sa San Fernando, Cebu. Salamat po sa niya pagid siya mensahe og naminaw sad akong asawa si Chris Filicano og akong anak si Mary Rose Filicano diha sa Lawis, San Remigio. Good morning no, Mr. Chris, uban sa imong mga anak diha sa Lawis, San Remigio. Salamat Brother Freddy sa imong paglab ug pag-pray sa ato nga program. Niya pod si Brother Ronilo Itang, mayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby sa mga kaigsuunan usab nga naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Okay, ato ning tagdon mga higala ang pikas nga screen alang sa atong mga kahigalaan nga naglove ug naglike mga higala ato ning tan-awon. Arita sa mga nag-like sa ato nga program, ato nakita dinhi si Coniboy Mantos, niasad si Dodger Raico, Jimboy Idar, Freddy Filicano, Nathaniel Lucero Jr., niasad si Projen Buhawi, Lovely Diheto, Jorits Mulihon Ditoy, Ronilo Itang, Oliver Kingijin. Arita sa mga naglab sa ato nga program, niya si Brother Aniceto Presilias, Florinda Manso, Jojo Cordova, niya po si Charm Olivar, Annalyn Derdir, Jaja Aligado Nulia, niya sad si Rose Jane Carabio, Jasmine Ginakuma Abanid, niasad si Jimelin Gomez Tikling, Carilyn Mariket Galyares, Sio Tunfakats, niasad si Brother Dick Beralio Perpetua, Tomailo Linad Uway, Anaklito Aniceto Locerna Senior, sa Lipayra ni, lanog-lanog po rin yan trompa dito. Vicmar Osabel Boratso, Dr. Concon Lobitania, John Michael Cinco, Eljon Tonyakaw Nidia, o Brother Ronilo Itang. So as of this time, mauni ang atong makahigalaan nga nag-like o nag-heart sa ato nga program. Panginaot mo higala nga padayon mo sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon karon, kay mubasa na taron taod-taod sa pangutana nga atong tagdon niya ato hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, inibutaga, angay ka sa ng paghatag, mga paghimaya o pagdalayg, angay kang simbahon o galagaron. Ginoo, tagaig pagtagad kini nga programa, imuning panalanginan uban sa istasyon o panalangin ni ang tanang nagapaminaw, hinaot pa nga dad-o nimo sa pagsabot ang ilang mga hunahuna o ang imong pulong makapabag o makapausab sa ilang mga kinabuhi. Ginapangayo na mo kinito lamang kang Kristo nga among matud nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, dito maglangay higala mo ato ta sa pagtubag sa pangutana ato ning basahon. Okay. Mga brad, ni nata sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia o wala nakita sa pagtuman sa kasuguan. Kay ni natas bag-ong tugon, ang pagtuban sa kasuguan, di na pwede kay giilisa na sa pagtuo o pinaagi sa pagkamatarong sa pagtuo, dili sa pagtuman sa napulo kasugo, maunay labing tinuod. Okay, salamat no.
mao ni pangutana nga ato nga entertainon karong buntaga nga kung naa mo dihay dugang nga ikatubag ka contribute amo nang paaboton higala diri lang mo sa comment section no. Akong utrohog basa ingon siya nga Brad niya nata sa bag-ong tugon New Testament. Sumala sa Biblia og wala na kita sa pagtuman sa kasuguan na po kasugo. Kay niya natas bag-ong tugon sa tapaday ang panahon naman kuntas bagong tugon karon wa na tong napo kasugo na tamutuman adto. Nya unsa may opposite anang di na mutuman. Aw musupak na ta. Kay niya natas bagong tugon ang pagtuman sa kasuguan dili na pwede kay giilisa na sa pagtuo og pinaagi ang pagkamatarong pinaagi karon sa pagtuo dili sa pagtuman sa napulo kasugo. Mo ni iya nga unahuna higala yang gipadangat dinhi ani ato nin tagaan og clarification kay sa ato dinhi nagtudlo magyapon tas pagtuman sa sugo. Para niya napulo kasugo wala na di na pwedeng tumanon sa bag-ong tugon kay sa bag-ong tugon kuno ang punto niya gilisda na ang pagtuman sa sugo og pagtuo kay ang pagkamatarong karon di ay pinaagira sa pagtuo. Muna giilis daw sa pagtuman sa napulo kasugo. So muna atong husayon karon nga buntaga. So unang muhatag og tubag ana si Brother John ya akong tapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Lipe. Well, mas maayo siguro no nga ato ning hatagan gyud og husay kay sa amo nga panglantaw ug pananaw daghan gyud sa mga taong nahimong biktima nining mga doktrinaha ug pagtulon-ana. Mahitungod na gani og napulo kasugo, mahilom lang ta og kadali pila lang kaadlaw mobalik na pod. So dili ta ka sure nga ang nagpadala sa pangutana ni sabot ug nakasabot ba sa mga butang nga gihisgutan sa Biblia. Ang iyang huna-huna nga niya naman tas pagtuo ug wa na kinahanglana ang pagtuman sa kasuguan dinha sa bag-ong tugon. Well, unang-una, kung maghisgot man tagda ang tugon kay nahisgutan man nimo ang bag-ong tugon. Kung maghisgot tagda ang tugon, unsa may imong hunahuna nga ang kasuguan o ang napulo kasugo ipatuman, di ba? Karon imong gihisgutan nga wala na sa bag-ong tugon. Kung ang bag-ong tugon naghisgot gihapon si Kristo mismo nga mutuman ang tao sa napulo kasugo or 10 commandments, unsa mapoy imong hunahuna? Kining mga puntuha imo ning hunahuna nga gipadayag. Pero kita dinhi sa atong programa wala ta nagbase sa mga panghuna-huna sa tao kung dili nagbase ta sa mga panghuna-huna ug doktrina. Doktrina gani pagtulunan nga gitudlo sa Dios. Ang Isaias kapitulo 55:8 nagsulti matud pa no, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Hinumdumi ka na. Ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong mga huna-huna ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Bilang nagsimba, nagampo ug nangalagad sa Ginoo, kang kinsang huna-huna ug dalan ang imong gisunod ug gibasihan. Ang huna-huna ba ug dalan sa tao o ang huna-huna ba ug dalan sa Dios? Kang kinsa man nga pagtudlo ang imong gisunod ug gidapigan karon, pagtudlo ba sa Dios dinis balaang kasulatan o pagtudlo sa imong leader sa simbahan? Well, atong hisgutan ni anatas pagtuo. Kung imong basihan lang gyud tan-awa ha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16, kung atong tanawon ang tibuok nga kasulatan, kana gid mo'y una nga mga punto o word nga atong makita niining bersikulo ha. Kanang tibuok kasulatan, kung imong basahon ang The Living Bible Translation, nagingon,
the whole Bible, meaning tibuok Biblia. In short, daan ug bag-ong tugon, kay di man na matawag nimog tibuok ug bag-o lang ka. Di na matawag the whole Bible ug ni alakas bag-ong tugon. Subot pa sabot, daan ug bag-ong tugon. Nawa, the whole Bible, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Hinumdumi gyud, pamalandunga gyud, pag-ayo kay daghan sa mga tawo nga mga bigo sa adlaw sa katapusan nga karon ilang gihuna-huna nga naa sila sa husto nga dalan pero di ay sa tumoy o sa katapusan ikalaglag ra nila. Nagyon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagtuga sa tibuok kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan na, karon kanang imong doktrina nga gituuhan o gibarugan, gitudlo ba na sa Dios dinhis balaang kasulatan? Are you sure? Nga gitudlo na sa Dios? Gituga alang sa pagpanudlo. Sunod, alang sa pagpamadlong. Ang buot ipasabot, dunay mga butang nga atong gituuhan nga insakto pero dihas Ginoo sayop, mao na ang gibadlong ta sa Dios, pinasikad sa balaang kasulatan. Sunod, alang sa pagpanulid sa